ibuhat sa Diyos ang kalibutan, o ang ikapito iyang ibalaan. Ang Sabado ibuhat alang sa tao, dini ang tao alang sa Sabado. Simbang taong Diyosan ng Sabado, o ang adlaw nga Sabado, gamao ang ikapito. Liman sa Diyos ug sa tao, gibalaan, gipaulayan, o gipanalanginan, atong hinumduman o bantayan. Si Jesus siyang nabatasan sa matag adlaw nga balaan. Siya muangko sulod sa simbahan. Kung makabuka na inyong tumalon ang akong sugo, Juan 14:15 ang pag-imamno. O ang adlaw nga Sabado, nga mao ang ikapito, timan sa Diyos ug sa tao, gibalaan, gipaulayan, o gipanalanginan, atong hinumduman o bantayan. Unya dito sa langit, sa kalipay kita musingit, pagdaig ug pangawit atong idali. Sa matag adlaw nga balaan, simbahon ng Diyos Amahan, o daygon siya sa way katapusan. Ang adlaw nga Sabado, nga mao ang ikapito, timan sa Diyos ug sa tao, gibalaan, gipaulayan, o gipanalanginan, atong hinumduman o bantayan. Ang adlaw nga Sabado, nga mao ang ikapito, timan sa Diyos ug sa tao, gibalaan, gipaulayan, o gipanalanginan, atong hinumduman o bantayan. Atong hinumduman o bantayan. Atong hinumduman